Ay pa! Uy, Siya man nimo diha pa oy. Anak. Ngapas-apas mga kadiri nga makalato ka. Yan lang gapas diri. Di ka nang mananghid ko nimo ba? Wala sa ko. Wala ka ka. Oh, okay ra. Umao ka dayon, di ba ka dayon, di ka kabalibaran ako kay ano yung mga kay sakton mo sa pangitaron. Oy, kana man jud na na. Pinanggam ka ko nimo di inig O siyempre, oy, pinangga kay nakibugto ka na ako babae, pero pagtarong sa imong sig suroy-suroy, ha? Oh, sus. Pagtarong yun. Wala problema. You can trust me. Dili nga tarong ka naman, mutarong kag plaster, ha? Dili, dili. Kana pag ana, paghiwi ana, paghiwi ana, pero kanang imong pagkababae, tarungan na, tarungan na. Kayo ko. Oy, sus, Eh, bugtong anak kong anak. Oh, tarong kaayo mo kay salig na nako pero ay glaom. Silaw! Ay wala, wala. O, tsaka ko pa ha. Sige. Bye-bye pa. Ampay na kay. Bye-bye. Itaw, nag-ukay pa ko ulit itong bugas. Bugas. Ita ni panginabuhi ay taon. Maol gitaw ni ko pamugas in taon. Pili ni bato in taon Ginoo. Oo. Hey, akong anak hisuroy ra bagid taon. Hindi ka puglan na naka. To laway na ko ra. Patay pre, ika na ni guwang na gaway pero wadyo ko bantay dakag babae. Naulig ko ng babae, pre. Ay sus. Manglibot akong balhibo sa ubos, pre, kung makita kong babae, pre. Nya. Ita. Ikaw ba? Kung mag sikinsay na doon ako babae, ikaw man sige ka sunod-sunod sa ako, sige na ka ukoy-ukoy nya pabuto na yo. Ako maoray dyan akong papel, pre. Kay ako, pre, di magsilbi, pre. Oy, kay grabe gud ako adlukan ko kong babae, pre. Sunod-sunod lang ko nimo may kay six ba. Ay di, pre. Timing di kayo, pre. Timing kay di karon. Kay karon ang akong iya mag-abot guro sa kalibunan. Sila po na. Nya, ikaw sa man mupuyo ka na ko dili. Kuyo goy. Wala di ka. Nya, ukoy-ukoy na ka. Wala ko may kuan. Tay ba? Tigbantay tig piri ba. Ako tig ihap ilan Ikay oh nya. Ika sa look out kay kaso maabot ang amahan sus. Ang Wala problema na. Di ba ubi ka to amahan si Ali ba ali mo koy. Oh lagi. Ito. Mamisita ko sila, day kasuko. Yog dan ang spading ato, pre. Mas nindot yung pre kap. Daa ka kay kamay Look out ba? Liga. Antayin sila. Atong isunahan. Gigi gigi na pre. Ngayon nakita gnabta na ni. Oh, kani, pangutanon. Kana kanang gadong mangutan na kana. Ay, sabay. Dili nga to mamanay. Itaw ra man siya Tanan tanan. ra ta. Pero di magkumpiyansa kay iyo gumutin lugar ra. Yeah, wala man ta kabaw ng gara. Nanang tanong nga kakahuyan ra ba? Kana kana. Asa mo? Complex ba? Complex lex. Ay mo pre. Kita mo ha, kana atop na sa complex. Kana atop. Atop na sa complex. Nga, sapa man ya. Mutaan na mo na ako ingo pa mo binuang. Atop na sa complex. Nabe complex tunga sapa. Ah, sugay. Ay, sige, sige. Ay, isog-isog ha. Pasensya na gyud ya. Gihadlok ko to ako ba? Gihadlok ko to ako. Ako tong gilagilan gibaw ba ka. Ila basketball mila niya ako kay lahi mga basketball. Batay kato isudan ko sa dribble dribble. Kondisyon na kini mo ha ba. Ato na talaga. Nasa naman ako malag. Ay, gadugay pa mas lamit na kayo. Eh, anong burong-burong? Magrumbo-rumbo rin. Hi, my love. Sana all. Ah, sus, boy. Ah, ano naman kag uban? Oy, Sus gibaw ba ka nga. Ako nang back up, ako back up, back up. Gibaw ba ka isog kay imo papa. May nang naay. Ha, bantay-bantay ha. Oo, di na di ko. Palaway ka din sa watchman ba. Oh, jud, gadali ka watchdog. Ya. Ay, Di pre. Sugdi nang Renos dito pre. Bilang pare. Gusto mo gani. Grabe. Kana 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 pare. Kung sino ay sa mo nga mo dali mo. Ay sa mo. Ay ayaw lagas ay lagas. Pare diha. Palpak. Nangita ko sa anak ba? Wa ko bantay anak ng babae. Anak ng babae. Wala ko bantay. Sige. Ay langas. Lami kisa. Animals. Animals mo. Imo panubagan ang akong anak ha. Iba kaya ka nga ako, di ko hilig na manubag, hilig na ko. Ha? Ana ba? Mo na diya. Imo ni pamusan. Klaro ko ni pamusan ako anak. Pamusan na akong gwapang anak. Bugto na ko ni anak ka babae. Imong gipanamas-tamasan. Papatay ako pa. Wala ko. Pre, pre, imo din ang anak noy. Wala na siya pandi ko. Pre, wa pa kay hayo, pre, kay na ka look out. Pre, Look out. Naluwi ko Yung nilili niya ako ring anak ay. Oh, di magpalukat look out ka ngay. Hindi ko sumusak pag hindi ko magpalukat na. Hey! What's up mga kapalpak no? Adi ataron sa collaboration sa ako mga bagong kauban. Ah, Lidong, ngan Lidong. Urban di Barkada. Oh, mga kapalpak, palihog lang tampok ko og subscribe sa ilang channel. Mo subscribe mo nila, way mawa ninyo og usa mo makatabang sa ilang channel. Og daghang kayong salamat mga kapalpak. God bless kaninyong tanan.